Oh, hops. Hold ra. Jesus Maria Jose mga bayot. Oy, gikan mi atong park atong pikas mga bayot. Abot may dinhi. Kay gahilaka ni akong binhi. Kay wala gi ko dalay kwarta mga bayot. Hibili na akong pitaka. Dayon na ngayo og balon, magpapalit og manika, magpapalit og kalanon, pero na ako'y dala kalanon dinha sa iyang bag mga bayot. Oh, di ba? Nabata ako gapil mga bayot. Ako mo drive na lang ani. Oh, tuyok. Oh. Jesus Maria Jose. Ako'y nalipong aning kalaking Karina. Langka! Na. Tigil magsilbi. Muraog na lang dito. Kakoy kasukaon. No. Mari gikahulugan ni Karina atong niaging adlaw. Natulog na. Hoy, hold lagi ba? Lukas. Oh, hold. Mahulog na po ka. Ginoo ning mabata bitaw nga bayot. Mo na ginaingon og mainahan jud ka taas gig pasensya og ang imong pasensya tamang ras kuto-kuto na. Ginoo bonal gyud hitabo. Mo nang og mainahan ka. Taman gid sa dunggan ang pasensya kay lisod na kaayo. Okay, what? Sa papata. Mga bayot na bata din ha sa ubabaw ba. Ang inahan to ng mga bayot o ang bata na pa din ha. Miningon si Karini, Mami, look for no down. Siya'y na worry sa bata mga bayot ka nag-inusara laglakaw. Langga, si sa nagpi. Hi. Palangga ni Mami. Hold tight, okay? Okay. Oh, gunas ti. I help you, mommy. No. But I help you, mommy. Come here. Tuya ng tuya. Tuya ng tuya. Langga ni Mami. Put support. Where? Put support. I put here? Why? Is it No. the back? The back. I put the cell phone at the back. Uh-huh. Mabit ka manugo da. Hoy. Ha? Hungry cat. The cat hungry? Uh-huh. Taka naman ka. Okay. Let's go with cat. No, don't go the cat langga. That's dangerous. That homeless cat. Take it. Ready? Wala siya kabalo mga bayot og kanang mabukulan siya ba og maigo siya ng putaw. Ang yani ko kiat ra gyud. Hoy. Oh, asa kan adto? Hala dagan. Hold. Gunit ba? Asa mo kagagunit? Gunit anang imong luyo. Karin eh. Here, hold here. Pagka. Dra, gunit. So pauli namin mga bayot. Mag-aalas city na sa gabi mga bayot. Mao nang uli namin tawa oh. Kita siya building mga bayot nga naay trapal nga blow. Miningon siya og Mami, I want to swim. Then gingnan ako that's not pool. Kaingon siya og swimming pool ng building nga. Nakaingon siya og pareha tong amo ang hotel nga gi check-inan sa Manila nga ang swimming pool blue. Nakaingon siya og swimming pool pudto yang nakitaan nga pader. Nya dingding mga bayot nga gitabunan og trapal nga blue. Munang miningon siya nako, Mami, I want to swim. Tawa. Ang I want to swim. Oh, look at that. Diba? Kapit namin doon sa balay na lang bayot. Hinuli ko kay tugnaw ko ay dito napita sa amang gi stambayan no manggoy silang sa adlaw.
landong ba ang kilid kay building. Sa man yung traka, oy, asa man niya to? Naglibog man tag asa niya to mo. Abante ba ni? At atras ba ka ni? Toys? Ha? We buy toys. Okay. Malo ka gusto yung kingon? We buy toys ko, no? Munang di gini pwede mga bayot ug akong igawas mga bayot ug wa gi kwarta. Kay di kasabot ning bataa ug ingnon ako guay kwarta. Di mga bayot. Kay na but lang ning bata asa ka ni kaliwat. So see you later na lang mga bayot kay dool na gid kay miss ang panimalay. Bye bye. Si bye bye na. Si bye bye. Bye bye. Si bye bye. Bita mga bayot sa di pa kumabot sa mong panimalay mga bayot. Naku i-share ninyo. Nahulog niya ako ang binhi gabi mga bayot. Akong ugangan mo'y gabantay. Kay kaning ako ang binhi mga bayot. Ang ako ang ugangan naapa sa sala. Akong binhi tuwa na nagkatkat na sa sa bintana mga bayot. Dayon pagkatkat niya mga bayot murag naligas siguro ang iya ang tiil ba sa kurtina. May pagkahagba mga bayot. Ay, ako nga galuto sa kusina mga bayot. Nakadungog sa kusina pagkahagba. Naingon ko taon siya og kanang bulig sa lubibang natagak. Hintagumbol mga bayot. Dali na kog dagan mga bayot. Kinsyagit naman ang ako ugangan. Unya paglantaw na ko mga bayot. Kay naglingkod naman akong binhi. Gahilak nga way tingog nga nalagom. Dayon hintulo ng dugo sa ilong. Hadluka lagi kay nako mga bayot. Nakaingon ko akong giobserbaran nga og hilantan gabi pagkabuntag na mo dadog hospital. Wa man pod pribuyag, wa man hilante. Parting sukuha lagi sa ako ang kuan. Ako ang brother-in-law, ako ang bana. Ingon ko siya bahalag wa may kaon basta timana ng bata kayo nyug maunsa na. Simba ko lang gid tawon. Narao. Ang bata.